Subscribe na for more Ilocano funny videos. Now na, come on, subscribe now. Ay naladag, si daang ka, ang tapay ako rin naaw. Nangalaam. Kay siya awa ang sisida ka tikastay. Manday, Apay ngay, hindi mo na yung masata. naimas ato, naginiptaan. Hindi mo naluto. Damdama sa ilutog, damdama tawon si daon ko, aday na tanga mulak. Sa bali mo te, agpurpuraw, okay na tanga karuba kaon. Kapayasin ng purpuros naman. Hindi kalma na agbilbiro ka ti natang. Awa mo te na purpuro sa mga aday paraangan kaon. Kinana kung kunakat. Kakaanan nyo, madi magkamulaan. Kinay kung kunakaw. Pwede mulam. Wow, ag nagmurumurak ti kalkalunay di ko. Hindi nagdumakalan sa bali mo tinti ag-og-og ka. At ti karkarubang nga kakaanan daw ng madi na kamulaan. Yung bagas doon naman nagmulag na eh. Siya, Mulam. wow, Nangimulaam. siya paraangak nagmulak tinatang itay. Kas kada kalkalunay, tarong, okra. Sa bali mo ag-ananay, ukinada kung kunakaw. Pakudam kami na. Ay na, warsa-warsakan daw, duray at balag na, na. At ay na, inyag panggita. Hindi pa nag-ikat. Ikado man matitay bukbukod kaon, nasakitan. Kasi kagluto din si kagikat. Ay na, inyag ay silsilbim nga apaw. Pwede kita mo lagi kampira. Inyag ay trabaho, awan mo ti trabaho, isi ka atalapit sa kapay. Nakitrabaho ko na pigsa ko yung mic. At trabaho ka, kasabsot ka man. Lagi mo nga sa dutaw. Okay, nagkiday.